Gatusan ka mga similya sa Nara Tree ang natanom sa munisipalidad sa Braulio Iduhali sa Davao del Norte sa pagsaulog sa National Disaster Resilience Month nga giduyugan sa mga personahe sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD 11. Ang 2025 National Disaster Resilience Month celebration adunay temang kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan. Gipangunahan sa Office of Civil Defense 11 ug Provincial Government sa Davao del Norte ang tree planting activity sa Barangay Magupising sa Braulio Iduhali, Davao del Norte. Misalmot sab sa aktibidad ang mga empleyado sa lokal nga gobyerno ug pribadong sektor. Usa sa mga paagi ang tree planting sa manungtaron nga programa sa kinaiyahan, hilabi na ang lugar nga ginabisita og baha. Apil sa misuporta sa aktibidad ang PDRRMO, MDRRMO ug RDRRMC 11.